and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. You need to help me. Let's find Larry. Ipadayon ta ang pagpangita niya. Asa? Sa lapad nga dagat? Come on, Hennessy. Wala na himo ang taga Coast Guard sa pagpangita niya. Kita pa ka nga. And besides, kung pa siya sa dagat, hangtod ron. You think he will make it sa gidugayon? Ikaw ang hinungdan nga nawa si Larry. Busag ikinahanglang tabangan ko nimo sa pagpangita niya. And I don't care. Bisan asa pa kitang spidnuha maabot. I need to find Larry. Fine. Kung mo imong gusto, apandili ko gustong hatagan ka og false hope, Hennessy. I'm telling you. Stop. I don't need your opinion, but I do need your help. Okay. Good. Wa ka lang pansayod, Hennessy. Kung unsa kasakit ang gipati ko karon, nga makita kang ingon ni anak. Usahay, bation ko og kasina sa sud kong higala nga si Larry. I wish nga unta ako siya. Ako ang imong gimahal. Ug dili ang sud kong higala. I love you, Hennessy. Kani adto pa. Kita ang unang nagkaila apan dito ka na pagkita og interes ni Larry. Wa ko makahimos pagpadayon sa akong tinguha nimo. Tungod kay nakita kong unang pagkakita mo pa lang sa akong suod nga higala na in love ka na niya. And so, here I am, silently loving you. And it's a secret. I have to keep dinisod sa akong kasing-kasing. I love you, Hennessy. Ay, kaluod sa tiguang ganina. Uy, nga may kupot sa akong paa. Ew! Huwag ba ismanoy. Nagbiga pa. Bahalag di ko mahalin, uy. Bahalag di ko mahalin, uy. Di ko mapatol og tiguang, no? Dili kay kwarta rin akong gipangita din sa syudad. Nangita pud ko sa akong true love. Kana laging dato, uy. Bahalag gwapo, uy. Basta kay dato. Oh, sa magiging anak ko pangitaon, uy. Nakita naman tato na ako din sa una. Nawa pa yun. Miss, catch please, double. Ay, okay sir, coming. Gusto ko malimot. Bisan karon lang gabi una. Gusto ko malingaw-lingaw. Daghan akong babae nga gikauban, aron lang hikalimutan ka. Messi, but here I am. Still in love with you. Nasayod ko nakasako sa sod ko hika. Because somehow, ingon usa, nabuhian ko paglaom nga nawa ka, Larry. I was hoping, basin karon nga wa ka na. Makasuri ko sa kinabuhi ni Hennessy. But still, Scotch on the rocks. Double, sir. oh, salamat. Ay! Hala! Oh, nakaila ka na ako. Uy, maayo pa kay kong memories, sir. Basta gwapo, oy. Morehistro gidayon sa akong utok. Ug dili mahimong malimot ko nimo, sir. Ikaw cute to! Really? Nakasiguro ka nga ako? So, unsay atraso ko nimo? Ay, sister, ay. Wa kay atraso na ko, sir. Uy, pero katong imong kauban, kadto mo inay atraso na ko. Kauban? Asa ato? Kadto bang miani ka sa una, nga may kauban kang gwapo nga lalaki nga taas, ug unya macho, ug lami siya, ha? Lami siya. Pero kukautan ko adto. Oh, now I remember. Si Larry? Oh, Larry, day pangan ato niya? Ay, atrasuhan to siya na ako, sir.
Kung sino mong atraso sa ako higala nimo? Iyang gida pagpalayo ni Dapita ang akong kasing-kasing. Unsa? Hala si Kumidyante ka ha? Hala si sir, oy mo katawa tinuod manggod. Mao to siya nga akong gusto nga lalaki, sir. Mao to siya nga akong dream boy. Basta sir, andam na kong itugyan ang akong kaputli. Basta ngadto lang niya, sir. Libre lang Jude. Basta pangasawon lang ko niya ikaw man. Sir, katawanan eh, sir. Katawanan! Nga naman, sir. Uy, kay bati ko now. Hala ka. Dili ka, ha? Dili ka, sir, nga. Gwapa ka ko. Tutuki ko, sir. Tutuki, sir. Di ba ma-in love ka, sir? Really? Laki! Try lang ko ng tutukuan. Sige na. Pero try ra, ha? Bawal kang ma-in love na ako. Kaya katong imong higala ang ako. Unsa ba inaan nila nga kamuntanan adto man niya amay na ilawa ko. Ha? Matod mo bilhin pues bayaran ko nimo kapot. Ha? But you need to pretend that you are someone else. Like Hennessy. And I will make believe nga ikaw siya. Shut up! Shut up? Magbungol ta? Hala, ingon anak day na, sir. No, sir, pasensya na yung kaayo kay first time ka na ko, no? Unsa ba akong buhato di nga gihakan man ko nimo. Daw, unsa man na, sir, dili ko mo react nga gilukman. Just shut up! Huh? Hennessy is so refined. Unsa na? Sugar? Refined sugar, sir? Hala, tapos na babae nga imong giingon dahil, sir? Hala, uy! Ay, hala! Diabeteson ka, anak, sir. Mihunong lagi ka, sir. Sit. Sit. Mura kong iruan ni. Mulingkod ko? Ay, awasaba ko ni Masir. No. Ah? No. Lingkod na di sa kama. Maura? Gusto kong may kasulti. Ah. Kuan din ni sir. Kanang getting to know each other din ni sir. Okay, fine. Pero, apil na ni sa bayad, ha? Bayaran ta ka. Mm. Ayaw ka bala ka. Gusto lang kong may maminaw na ako. Ha? May gihigugma akong babae. Okay. The trouble is, she's in love with someone else. Oh, kun mauna. In love makasalain ang babae nga imong nagustuhan. Nga na mamugos ka pa man, sir. Mutuo ka bang mao ka na ang nahimo kong sayop ka niya to? Kay wa ko ipamugos ang akong kaugalingon nga to niya. Ha? Ala, buguon ko anang bahina, wa ko kasabot ana da. Nga naman dai sir. Nga sir, pwede ba minus-minusan nimong in English town sir kay dugo sang ilong nako nimo da. Dugo nagsugod sir. Nakaila ko ang maong babae sa usa ka parte. Okay. Ug sa unang higayon pa lang na nakita na ko siya. I knew then. Nahigugmar ko niya. Oh. Wa pa ko makasuway ni inis ubang mga babae. I'm a player, I know. Pero niya lang kumubati og sama ni ini ngadto sa usa ka babae. Then, by the time, nasultihan ko na unta siya sa matuod kong gibati. Gipaila ko siya sa akong suod nga higala. Then, dito nagsugod ang tanan. Tungod kay unang higayon usab nga nakita niya nga kung suod nga higala na in love usab siya niini. Imong suod nga hikala? Murag kaila ko aron tingali no. Tignaon ako ha. Katong imong gikauban dito sa club sir no. Kadto si Larry? Yes. Daoy. Kaslono na sila. Ha?
ka na, sir. Wala di ko'y paglaom. He's dead. Unsa? Dapat, dead, but mo pasabot, sir, patay na si Larry, sir. Patay na, sir? Sir, uy, wala ka magsulti na yun, uy. Nakabangutan pa unta ko na yun. Hala, patay na din siya. Uy. Hindi, sir, may dako na di kang chance. Iyang uyab, kay wala naman kasi yun. In love paghihapon siya ni Larry. Nga, patay naman to. Milaong paghihapon siya nga buhi pa kini. Naandar na sa akong kabugo ay wag ko kasabot. Kaya naunsa man day si Larry. Hala. Nanawag na sa akong igsuon ay. Bep. Sige na, sir. Padayon na, sir. Then, Samukang yun, oy. Ipal, gita. Tayong pa sa sir ha, kay-i-off sa ninako akong phone. Okay, sir. Padayon, sir. Basta sir ha, dili ta mag-anak sir ha, pero bayaran yapon ko nimo. Kay nakagaya na pa akong oras nimo. Pero ay, daoy. Bisan dili na lang ko nimo bayaran sir, okay ra. Kay naluoy naman lang hinuon ko nimo, oy. Hala sir, pait man di kagkaagi sa sir, oy. Okay ra sabdi ay, oy. Nawa pa ko ma-in love. Sige, sir. Padayon. Aloy, gitinuod yun ni sir nga ikong hatagan og kwarta. Bisan pa man kung wa ko niya gamita. Daoy, ala kadakan inyo, uy. Muntag mag-uwan pero maglalaki nga parehas niya kagalanti, uy. Kanang magsulti rami sa kama ba niya bayran ako niya. Grabe siya, ha? Kaya tagan ko niya 10,000 sa pagpaminaw lang nako niya. Kamahay ko ba yung gion? Pwede akong cellphone balik, uy. Hello, Manoy. Ang naman san, uy? Kakisa naman sang kalagang akong pamisahan, ha? Pauli diri oy. Ala, uy. Waka puli pamugos na akong pauli. Di lagi ko. Kinahanglan pauli ka. Kay may mengdanon kong ipabuhat nimo. Ha? Ipatintal ko nimo ning gwapong lalaki nga nahimo kong karibal karon Lili. Ha? Gusto kong makuha mo siya. Anong pasagdan niya si Lili? Unsa? Kaysa man ang lalaki ha ba? Si Jason! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!